Ang atuang story for this week kay abot sa babae sa Japan nagikuhaan og kinabuhi sa usa ka gago na tao o kaning babae kay nagparamdam sa tibuok tao o ginatuuhan na siya kay nanimalos sa nagbuhat sa iyahan ni ini. Pero bag-o ta magsugod, kung bag-o lang ka sa ato ang page, ang ako ang mga content kay it's all about paranormal encounters, UFO sightings, mga nawala na tao na dili ma-explain, og tanang bizarre moments na nahitabo sa tibuok kalibutan. Kung trip nimong inaaning mga topics, just like and subscribe. So sa walay daghang istorya, mauning mga panghitabo. Sa adlaw sa November 6, 2009, sa sulod sa ngit-ngit na kalasanghan sa tunga-tunga sa Shimane ug Hiroshima Prefecture sa Japan, kay naay usa ka mushroom collector na while gapangita siya og mushroom sa diri na kalasangan, kay naa siya'y lahi na nakita na nagpakurat sa tibuok tao diring lugara. Naa siya'y nakit-an ulo sa usa ka babae. Pagkita aning tawhana sa ulo kay sa kakurat niya, nagkadagma-dagma siya walga atras sa iyahang giagian ug nagdali-dali siya og kuha sa iyahang cellphone. Nanawag siya og pulis ug ang mga pulis kay nagdali-dali pud og adto diring na area kung asa nakit-an ang ulo. Sa mga moagi na mga adlaw, hinay-hinay madiskubre sa mga pulis iyahang batang, iyahang mga kamot, iyahang lawas, gichap-chap siya o gikalat iyahang body parts diri na kalasangan. Sigurado mga pulis na kani kay usa ka murder o nagsugod na sila sa ilahang investigasyon. Pero para masabtan nato unsay nahitabo, mobalik ta sa adlaw sa October 26, 2009 sa lugar sa Hamada City, Shimane Prefecture. Si Miyako Hiraoka, 19 years old, usa ka babae na working student ug bag-o ra nag-out sa iyahang ginatrabahoan na ice cream parlor. Kanina ice cream parlor kay naa ni siya sulod sa mall ug pag-out niya sa iyahang trabaho, gidala niya ang basura sa ice creaman ug gilabay niya sa gawas sa mall. Kaning orasa kay mga alas 9 na ni sa gabi. Ug kada out ni Miyako kay naa siya ginahimo na desisyon bag-o siya makauli sa ilahang dorm. Naa siya duha ka option para siya makauli. Ang una kay ang pinakadali na pamaagi kay mosakay siya og bus. Ang ikaduha na pamaagi kay magbakta siya para makatipid og kwarta. Pero kaning dalan na iyahang baktason kay kilid ni sa usa ka kalasangan. Walay mga balay, aning dalana og asta ka ngit-ngit. Gusto ni Miyako na mosakay na lang og bus kay alas 9 na sa gabi. Pero kay gusto man niya magtipid, iyahang gipili na magbaktas aning dalana og mao ni ang last time na makita siya na buhi. Pagkaugma, niadto iyahang mama sa ice cream parlor kay mangutana kung asa si Miyako. Kay kani si Miyako man good, always ni siya manawag sa iyahang ginikanan kung makauli na siya. Pero kay wala man ni nanawag atong gabi una, mao na balaka na iyahang ginikanan. Gireport na nila sa pulis na nawala si Miyako o gitan-aw na sa mga pulis ang CCTV sa mall. Nakuhaan pa si Miyako sa CCTV sa mga oras sa 19:16 sa gabi. Nakasuot og black and white na strap pang taas og nagdala-dala og garbage bag. Sa kaning investigasyon, naay usa ka witness ang niingon na nakita niya kaning babae na pareha og description dito sa ngit-ngit na dalan kung asa siya nagabaktas ug naa daw ni hunong na usa ka sakyanan na white Toyota sedan ug nisakay siya niini. 10 days gikan atong nawala siya sa November 6. Dito na nakita ang mga putol-putol na lawas ni Miyako sa kalasangan sa Mount Garyo. Pero ginatuuhan nila nagipatay kining babae sa lahi na lugar. Naghatag ni og kakurat ug kahadlok dili lang diring lugara kundi sa tibuok Japan.
kaning Hamada City manggod kay peaceful ni na lugar. Walay mga major crimes o ginaadtuan pud sila sa mga turista. So ang pagkawala o pagkamatay ni Miyako kay naghatag og kahadlok sa Hamada City. Ginaimbestigaran na sa mga pulis kung kinsa ni patay. Si Miyako kay buotan na bata ug walay kalaban. So sa ilang conclusion, kay random murder ni or nakitaan og oportunidad sa nipatay ug na timing nga na si Miyako kini. So sa giingon nako na dako kaayo ni nabalita sa tibuok Japan tungod kay ang Hamada City peaceful na lugar ug ang nahitabo na krimen diriya kay grabe ka brutal. Mong daghan kaayong mga reporters ang midayo diriya. Ginabalita ang part sa ice cream parlor, sa dalan kung asa ni agi si Miyako, kung asa siya nawala, o gina-interview iyahang ginikanan perminti para lang naa sila'y ma-report. Pero naay usa ka report ang nagpabag-o ani na istorya. Gikan sa kaluoy o kaguol na istorya sa balita, kay nabalhin ang mga gibati sa tao sa kakuyaw o dili katuuhan na panghitabo. Naay usa ka TV reporter na naghimo og live broadcast diri sa ngit-ngit na entrance sa kalasangan kung asa ni baktas si Miyako pauli ug asa siya nawala. Nangandam na sila. Ready na ang microphone ug ready na ang camera ug nagsugod na sila og live. Normal ra ang reporting sa reporter. Casual lang na report. Pero while ga-report ang reporter, kay naay nabantayan ang mga viewers sa TV na usa ka tingog sa babae. Ang mga nakadungog raani ang mga gatan-aw sa TV ug wala ka bantay ang reporter ug ubang tao na naa sa set. Walay babae atong orasa, wal ginahimo nila ang reporting. Ang tingog sa babae na na-record sa camera kay ang giingon, grabe kasakit, nganong ako ra. 広島県北広島町の我流山の林道の入り口です。今日の捜索は午後5時で終了し、私の後ろに張られていた規制線も現在は解かれています。Paguman ani na live broadcast kay mas nisikat pa ni na istorya ug dili lang ni sa tibuok Japan. Naabot pa kini sa international kay nagtuo ang mga tao na ang na-record na tingog sa babae sa camera kay gikan sa kalag ni Miyako. Pero wala gihapon nakatabang ang kanina panghitabo para madakpan kung kinsa ang naghimo ani na krimen. So naabtan na og pila ka tuig ang kaso ug nibugnaw na kini ug wala joy nadakpan kung kinsa ang kriminal. 7 years na nilabay, naay usa ka pulis na nag-review sa mga unsolved na kaso sa mga nilabay na tuig ug nakita niya ang kaso ni Miyako ug naa po na diskubre kaning pulisa para makatabang sa kaso ni Miyako. Nakita nila ang record ni Yoshihiro Yano, 33 years old, ug naay kaso na pangmolestya sa tulo ka babae. Napriso ni siya ug gibuhian sa Tokyo. Ug kay layo ra ang Tokyo ug ang Hamada City, mawala siya gihuna-huna na suspect. Pero nahibal-an aning pulis na nag-imbestigar na kani si Yoshihiro Yano kay nagpuyo ni sa Hamada City pagawas jud niya sa presuhan. Ug katupod na panahon kay maupod tong panahon na nagipatay si Miyako. Gidali-dali og pangita sa mga pulis kung asa na ni si Yoshihiro Yano. Pero nahibalaan nila na namatay na di ay ni si Yoshihiro atong panahon pod na nakitaan ang ulo ni Miyako. Ang nahitabo sa iyaha kay naay usa ka witness ang niingon na kaning gisakyan na white Toyota sedan ni Yoshihiro ug uban ang iyahang mama kay gibalik-balik og bangga sa kilid sa dalan hangtod ni buto ang sakyanan ug nasunog. Ginatuuhan sa ubang tao na dili kani aksidente ang nahitabo kay Yoshihiro. Katong tingog na nadungog sa live broadcast, gikonektan nila sa nahitabo sa kaning killer o ginatuuhan na ang nipatay kay Yoshihiro kay ang kalag ni Miyako. Nagikontrol niya ang sakyanan o gibalik-balik niya og bangga hangtod mo boto. Kung trip nimog mga dark, strange og mystery stories, nag-release ko og long form video once a week. So like,
share and subscribe, o kung naa kay mga suggestions na topics, just comment down below. So katulang, daghang salamat, dalaygon ang Dios, ug mamainit na ta.